Kini nga maong programa usa ka binairang tulumanon uban sa tabang sa mga higala o igsuon sa pagtuon ni Pastor Isto Jim Bation. Pagkamaayo mo, O Diyos, pagkamaayo mo, O Diyos, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahangturan, ang gugma mo, O Diyos, di matuknan. O sa itoboy ko ang ngalan mo, awitan ka pasidunggan, Diyos nga balaan, Diyos nga gamhanan, labaw ka sa tanahan. Kini nga programa gihatod kaninyo sa Estudyong Bation, Radio Ministries Incorporated. Dalay ko ng atong buhi nga Dios og maayong buntag na usab kaninyong tanan. Karong adlawa adlaw ta nga Miyerkules, pitsa 15 niining bulan sa Pebrero. Og kini na usab ang inyong alagad sa kanginan, si Pastor Isto Jim Bation. Makig-uban kaninyo sulod sa 30 minutos nga pagsibya dinhi sa nagkaanlaing istasyon sa radyo sa DYAA Super Radio Cebu. Madungog ako kadalas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Sabado. O kada alas 4:30 sa buntag, kada adlaw Domingo, sa DXUM 819 Davao. Madung ako kada alas 3 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, o adunay replay kada alas 3:30 sa buntag. Sa Bantay Radyo, Bugo City, Cebu. Madung ako kada alas 5 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo, sa Radyo Bagting Pagadian o Bill FM Pagadian. Madung ako kada alas 4 sa buntag, Lunes hangtod sa Domingo. Og sa atong YouTube channel nga Prince Lark, madungog ako kada adlaw sa bisan unsang oras sa tibuok kalibutan. Og karon ato sa kita sa kong awit nga din giuluhan, Mugna mo o Dios. Ang kadagata o kabukiran, ang kapatagan o ang kasapaan, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa amo pagsimba. Ang kalibutan o kawanangan, kalangitan ug ang ubang butang, kining tanan, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, mugna mo, O Diyos, busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos,
Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Mugna mo, O Diyos. Busa angay kang daigun, pasidunggag pasalamatan, angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Angay ka sa among pagsimba. Mugna mo, O Diyos, nindot kaayo ang mensahe sa mong awit. O karon tuguti na usab ninyo ako sa paghulam sa inyong panahon o sa inyong igdulungog, ala na usab nining ato mensahe. Kung abalan ang pulong nining takna, nga tumakita sa basahon sa Roma, Kapitulo 3, Versikulo 27, hantod na sa Versikulo 31, nag-ingon din eh. Nan karon unsa may angay tang ipanghambog, wala nganuman, tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod? Dili, kung dili tungod sa iyang pagtuo. Kay sa giingon ko na, ang tao himuong matarong sa Dios pinaagi lamang sa pagtuo o dili sa pagtuman sa balaod. O Dios ba lamang siya sa mga Hudiyo? Dili ba usab siya Dios man sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila, sanglit usaraman ang Dios, o himuon niya matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo. O ang mga dili Hudiyo himuon niya matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala, hinunoa, giligo nato ang balaod. Mao kini ato mensahe kun balanong pulong nining takna, o kini sumpay kagahapon o kini giuluhan unsaon sa Dios paghimong matarong sa mga tao. Magampo ta og manghilom lang tanan samtang magahimo ako sa pagampo. Langit no namong Amahan Dios nga balaan, ani ana sab kami nining takna, nagapasalamat kanimo. Nining lain na usab nga adlaw nga imong gipasinati kanamo. O Dios, ani na usab kami, migahin karon og panahon sa pagtuon og pagpamalandong sa balanong pulong din amo nakaplagan dinhi sa basahon sa Roma. Ablihin na usab, O Dios, sa amo makasingkasing karon andama kini nga mahimo na usab nga kapugsan sa imo mga pulong aron padayon kaming tanan nga magkinabuhi gayod uyon sa imong mahal nga kabubuton. Ginoon Dios, ikaw magapanalangin ini nga mong mensahe. Og dihugi ako ng imong alagad nga magpaambit niini kay wa man ako'y mahimo kun wala ikaw. Og akong giampo, O Dios, nga ikaw padayon nga magpanalangin sa makatauhan nga malipayon og kinasingkasing nga naghatod sa ilay kapulo og mga halad tabang og donasyon alang ninimbulatuna. Panalangin ni O Dios ang buhat sila makamot og ampingi ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni usab ang makatauhan nga kanunay nagapaluyo sila mapagampo alang kanako og alang nining bulhatuna. Panalangin ni ang tanang sibianan sa radyo nga kung giwalihan kadadlaw kauban sila mateknisyan. Panalanginan mo usab ang tanang naminaw karon og ang tanang kristohanon sa tibok kalibutan labi na ni ato nagawali usab sa imong pulong sa bisan din nga dapit. O Dios, pasayloa kami sa amo masala sa pulong sa unaunag sa buhat og ayuha katong adunay mga sakit o mga balatian. Dalaygon ka Amahan sa walay katapusan, salamat sa iyong pagkamaayo, sa ngalan ni Ginoo Hesus Kristo, ang tanan mag-ingon. Amen. Ang ato mensahe karon makigsuonan, kinisumpay kagahapon o kinigiuluhan, unsaon sa Dios paghimong matarong sa mga tao. Mangigsuon ato na sayran nga walay tao nga matarong atubangan sa Dios o ang tanan nakasala gayod. Kaya ang mga bata makasala, ang mga hamtong usab makasala o ingon man bisan ang matigulang makasala lang gihapon. Makasala ta sa pulong, sa huna-huna o ingon man sa buhat. Tungod ni ini atubangan sa Dios, wala gayoy matarong, wala bisan usa. O kaywa may matarong nga tao, mao ka na nga ang Ginoon Dios, naghimog pamaagi, aron nga kita mahimong matarong sa iyang atubangan. O ang paagi sa Dios, aron nga kitang tanan, mahimong mga matarong, mao nga kita mutuo kang Ginoo Hesus Kristo aron nga kita mapasaylo sa ato nga mga sala.
Og si Ginoong Hesus lamang mo'y angay nato nga tuuhan tungod kay siya lamang mao ang nagpalansang dito sa krus sa Kalbaryo og siya lamang mao ang naghalad sa iyang kaugalingon alang kanimo og alang kanako o alang kanatuntanan. Busa tungod niini atong pasidunggan si Ginoong Hesus Kristo. Moalagad ta kaniya matinud-anon. Mosunod kita kaniya aron nga kita mahimo nga mga matarong tungod kay ama pagtulunan nga gitudlo ni Ginoong Hesus Kristo mga maayo man nga mga pagtulunan. Nanitanin ang atong gibasa karon dinhi sa basahon sa Roma Kapitulo 3 Versikulo 27 hantod na sa Versikulo 31 matod pa dinhi. Nan karon unsa may angay tang ipanghambog wala nganuman tungod ba kay ang tao nagtuman sa balaod dili kundili tungod sa iyang pagtuo. Dinhi sa Versikulo 27 mga isoon giisgutan ni Apostol Pablo nga kitang tanan nga mga tao wala gayud kitay angay nga ipasigarbo o ipanghambog. Tungod kay kita nga mga tao wa tay mahimo sa atong kaugalingon lamang nga mga pagpaningkamot. Og dili tungod sa atong mga pagpaningkamot mao kanang namatarong kita. Kun dili namatarong ta o giisip ta sa Dios nga matarong sa diha nga misugod ta sa pag-alagad kang Ginoong Hesus Kristo o sa pagtuo kaniya. Sa ato pa kining atong kaluwasan mga isoon nga ato naambitan diha sa Ginoo. Gasa kini sa Dios alang kanatuntanan og tungod ni ana wala kita ikapasigarbo sa atong kaugalingon. Dili ta makaingon nga ako na matarong ko kay buutan kaayo ko, kun dili giisip ta sa Dios nga matarong kay mituo man ta kang Ginoong Hesus Kristo. Og ang mga tao nga mituo kang Ginoong Hesus Kristo, dili lamang miingon ka nga mituo ko nga si Ginoong Hesus nagpalansang dito sa krus aron ako luwason sa akong mga sala. Mituo ko nga human sa iyang kamatayon sa ikatulo ka adlaw siya na banhaw. Kun dili ang tao nga tinuod nga may pagtuo kang Ginoong Hesus Kristo, mutuo usab sa mapagtulunan nga iyang gitudlo. Og dako kay katabang ang mapagtulunan nga gitudlo sa Ginoo aron nga ang katarong magpabilin sa atong kinabuhi. Kay nagtudlo man ang Ginoo sa paghigugma ngadto sa si katao bisan ni adto nakasala kanato o bisan sa ato makaaway og nagtudlo usab siya sa pagpasaylo og pagpugong sa atong kaugalingon. O kung kita mutuo niining tanan o mutuman niining tanan mga isoon, mahimo gayud kitang mga matarong atubangan sa Dios og sa makatauhan tungod kay ato manggisunod sa ato makinabuhi ang mapagtulunan nga iya sa Ginoo. Busa ang mga tao nga tinud-anay nga may pagtuo kang Ginoong Hesus Kristo, dili lamang siya mituo sa pulong lamang, kundili mituo usab siya uban sa iyang mga binuhatan. Kaya ang pagtuo nga walay buhat kini atubangan sa Dios patay. Versikulo 28 padayon ta. Kaya sa giingon ko na, ang tao himuong matarong sa Dios pinagi lamang sa pagtuo og dili sa pagtuman sa balaod. Dinhi mga isoon sa versikulo 28. Giskutan ni Apostol Pablo ngadto sa mga taga Roma nga ang mga tao himuon nga matarong sa Dios pinaagi gayud sa pagtuo og dili pinaagi sa pagtuman sa balaod. Naunsa man diay ang kalainan sa pagtuo nato sa Ginoo og sa pagsunod sa balaod? Ang pagtuo ngadto sa Ginoo mga isoon inubanan kana sa gugma og kun tinud-anay ang imong pagtuo sa Ginoo imong ikalipay ang pagtuman sa makabubuton sa Ginoo. Mao nay tinuod nga dunay pagtuo sa Ginoo. Apan kadto mga tao nga mituman lang sa balaod nga walay pagtuo. Mituman tuod sila pero napugos lang. Kana bang magbinutan ka aron kadili silutan sa ato pa napugos lang ka? Lahi sa mga tao nga dunay pagtuo sa Ginoo nganuman tungod kay ila gyud nga ikalipay ang pagtuman sa kabubuton sa Dios tungod kay sila dunay may gugma ngadto sa Ginoo. Mao kana mga isyon ang buhat sa pagtuo nato ngadto sa atong Ginoo. Padayon ta sa bersikulo 29 matod pa. O Dios ba lamang di ay siya sa mga Hudiyo? Dili ba usab siya Dios man sa mga dili Hudiyo? Matuod nga siya Dios usab nila. Sanglit usaraman ang Dios og himuon niya matarong ang mga Hudiyo pinasikad sa ilang pagtuo og ang mga dili Hudiyo himuon niyang matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Wala, hinunoa, gilig-o nato ang balaod. Dinhi sa versikulo 29 mga isoon giisgutan nga ang atong buhi nga Dios, ang atong langitnong amahan, dili lamang siya Dios sa mga Hudiyo, kundili Dios usab siya nato nga mga dili Hudiyo. Sa ato pa, Dios siya kanatuntanan. Busa angay lamang nga ang atong Ginoong Dios, ang atong langitnong amahan o ang atong buhi nga Dios
nga siya lamang mao ang atong pasidunggan. Siya lamang ang ato nga pasalamatan. Siya lamang ang atong awitan. Siya lamang ang atong daigon nganuman kay siya mauman ang Dios sa mga Hudyo o sa mga dili Hudyo. O siya mao lamang ang Dios natong tanan nga makatauhan sa tibuok gayod nga kalibutan. Og dinhi sa bersikulo 30 mga isoon gisgutan nga ang atong langitong amahan mao lamang gayod ang Dios og wala nay lain pa. Og ang buhaton sa Ginoon Dios mga isoon mao nga iyang himuong matarong kitang mga tao. Bisan tuod nga kita dili takos nga may mong matarong kay kita mga masalaypon man o mga makasala. Himuon sa Dios ang makatauhan nga matarong pinaagi sa atong pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Mao kana ang giskutan dinhi sa bersikulo 30. O giskutan usab dinhi nga himuon sa Dios nga mga matarong ang mga Hudyo pinaagi sa lang pagtuo og ingon man ang mga dili Hudyo usab himuon sa Dios nga matarong pinaagi usab sa ilang pagtuo. Sa ato pa ang ato yung pagtuo mao ang makatabang kanato aron nga kita mahimo nga matarong atubangan sa Ginoo. Kay human kita makatuo kang Ginoong Hesukristo ug makaamgo ta sa ato mga sala, makahinulusol man kita, makapangay tagpasaylo sa ato mga sala ug sa diya nga pasayloon na ta sa Ginoo, mahimo na dayon ta nga limpyo atubangan sa Ginoo. Mahimo nang putli ang ato makasingkasing ug kun limpyo na ang ato makasingkasing, nagpasabot kana nga matarong na kita atubangan sa Dios. Og niining pagiha ato na sayran nga walay labot ang balaod nganong kita mataw nahimo nga matarong. Mao ni gitawag mga igsoon nga kahibulungan nga buhat sa Dios. Kay kita iyang gimatarong sa diha nga kita mituo kang Ginoong Hesukristo og sa diha nga ato nang ginulsulan ang ato mga sala o nangayo na tagpasaylo nga kinasingkasing gayod. Og dinhi sa bersikulo 31 mga isoon, giskutan ni Apostol Pablo ang usa ka pangutana. Matod pa niya, nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Ang tubag ni Pablo, wala. Sa ato pa ang mga tao nga nagtuo kang Ginoong Hesukristo, kinanglan nga dili magsalikway sa balaod. Kinanglan nga magtuon gihapunta sa balaod sa Dios, sa kabubuton sa Dios aron nga ato masayran ang makabubuton sa Ginoo. Og ato mapaningkamutan nga ato makinabuhi kining tanan uban sa tabang sa atong buhi nga Dios. Matod pa din sa bersikulo 31 nga nagpasabot ba kini nga gisalikway nato ang balaod tungod sa pagtuo? Ang tubag diya, wala, hinunua, gilig-on nato ang balaod. Mahimo di ay mga igsoon nga mapalig-on ang balaod o matuman sa mga tao ang kabubuton sa Dios sa diha nga una sa tanan mutuo kita sa Dios o mutuo kita kang Ginoong Hesukristo. Ang buti pasabot niya ng malig-on ang balaod sa diha nga kinihatagan og dakong bili o dakong pagtagad sa mga magtotoo sa Ginoo. Og nining pagiha ama magtotoo sa Ginoo makatuman na dayon sa balaod nganuman kay sila do na may pagtuo sa Ginoo. Pero kung ang tao ay pagtuo sa Ginoo, baliwala na po niya ang mga balaod. Di siya mutuman ni ana og magpabilin siya diha sa pagpakasala. Apan ama tao nga mutuo sa Ginoo, naana kanila ang gitawag espiritu sa pagkamasinugtanon, espiritu sa pagkabuutan, og tungod niya na mahimo na dahil nga ligon diha kaniya ang balaod sa Dios. Sa ato pa mga isoon, dili angay nga ato isalikway ang makabubuton sa Ginoo o ang iya mabalaod. Kay diha makita kung unsa kadako ang atong pagtuo, unsa ta kamasinugtanon kaniya sa diha nga atong maaplikar kining tanan sa ato makinabuhi. Panahon na usab nga kumagahimo sa pag-ampo. Akong ganyan tanan sa pagpangluhod atong piyungon atong mamatani atong dunay balatian ihikap ang imong kamot sa radyo. Ni atong dunay problema isalig sa Dios ang tanan. Ang tanan ninyong pablisingan ang damana. Kay magahimo na sa bako sa pag-ampo uban sa awit nga naguluhan sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Sa Dios tayong hikap mo Ginoo. Amahan namo nga langitnon Dios nga balaan, mapasalamaton kami sa mga pulong nga amo natun-an karon og napamalandungan. Salamat o Dios nga ang kaluwasan imong gitanyag para sa kada usa. Kay gusto ka man nga mamatarong kaming matao, kay gusto ka man nga daghan ang makapanunod sa imong gingharian aron nga ang kadaghanan dili silutan sa kalayo sa imperno. O Dios, pasayloa kami sa mga sala sa pulong sa una-unag sa buhat. Tugasi amo makasingkasing ug himuwa kining limpyo sa imong atubangan.
Og panalipdi kaming tanan o kurala sa imong gahom iiway sa nandagway sa makadautan o solbarang ang mga problema. Og bubui kami sa imong panalangin, labi na sa mga katawahan nga malipayon o kinasingkasing nga naghatod sila ikapulog manghalad o gampingi o Diyos ang ilang makinabuhi uban sa ilang tibok pamilya. Panalangin ni ambuhat sila makamot sa mas pamaol panagat negosyo, pamoy kayupan o guban painadaad lang mapangita o mapagpanarbaho. Og ayuha o Diyos sa nag-anto sa diabetes, arthritis, sakit sa kasingkasing, sa baga, sa atay, sa kidney, ulcer, cancer, goiter, hipa, malaria, COVID, prostate, mayoma, insomnia, gikan sa ulo, hantod sa lapalapas sa tiil, batag, tigulang, ayuha o Diyos, maluoy ka. Og pinagis kamahanan nga ngalan ni Ginoong Jesucristo, akong giabog o ginginlan, amadatang espiritu, masakit o mabalatian. Gula ka mo pawa sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. O Diyos, milagruhi o ayuha sila, maluoy ka. Og baguha sa ingpit ang imong katawhan, tangtanga ang mabisyo. O kimo ang antibok pamilya, maghiusa sa pag-alagad kanimo, o hatagig kalinaw among panimalay. Ihatag usab ang kalinaw sa among nasod ng Pilipinas, sa Luzon, Visayas, Mindanao, sa tibok kalibutan, labi na sa nasod sa Israel. Ipelayo kini o Diyos makasamok, makatalagman, mabalatian, sumagubat o kapubrihon. Og luwas sa o Diyos ang daghang pamakatawhan, gikan sa silangan, kasad panamihanan, ingon man sa bagatan, humuka ang damang ilang makasingkasing. Aron nga sa diya nga sila mawalihan, sila mutuo kanimo ug moalagad kanimo tinud-anay. Kaloy iusab ang tanang gipablisingan sa imong makatawhan nga ang tanan mahimo gayod nga milagroso ug epektibo silang paggamit niini. Sama sa lana, blessing cloth, healing cloth, mga tubig, mga herbal, mga medisina ug uban pa. Ug itugot usab nga sa matag adlaw ug gabii. Labi na nining adlaw Miyerkules. Nang imo lang itong tabang kaloy grasya pagpanalipod ug pagpanalangin amo na usab nga maambitan. O Diyos, dalay kong kaso walay katapusan. Salamat sa pagkamayo. Sa ngalan ng Ginoong Jesucristo. Amen. Tindugikan sa imong giludhan o pasalamati ang Ginoo. O ihinay pagwarawara ang imong kamot dungan sa pag-ingon. Hallelujah, praise the Lord. Salamat Ginoon Diyos sa imong pagkamaayo sa akong kinabuhi. Salamat usab sa mga milagro, kaayuhan ingon man sa mga panalangin. Karon akong usab nga pasalamatan kini mo makatawhan diin malipayon o kinasingkasing nga naghatod sa ilang ikapulo og manghalad tabang og donasyon alang nining bulatuna. Akong gipasalamatan si Mario og Meldi Imporcari sa Punay Tugbong Kananggaliti, ni Nanay Rosita Pabilan sa Borok Ormoc City, ni George Pical sa San Pablo Simangan Ormoc City, ni Misa Mrs. Casiano Pidosdos sa Mandaang Sabang Bao Ormoc City, ni Misa Mrs. Alfredo Mantua sa Poblasyon Kananggaliti, ni Elsa Hidol sa Borok og ni Maria Lourdes Florentino, ni Eli Pilayo sa Alang-Alang Baliti Bilyabaliti, ni Arlene og Charlie Listino sa Masawalo Palompon, ni Lita og Conrado Pacaldo sa Taberna Palompon, ni Paulina Siklitar sa Tinabilan Palompon, ni Tatay Laureano Misahon sa San Isidro Palompon, ni Shirley og Timtim Igot sa Tubod Baliti Bilyaba, ni Lucino og Georgia Andali sa Tinabilan Palompon, ni Leonora Pobadura sa Rizal Palompon, ni Cherry og Ferdi Garay sa Alang-Alang, ni Arsenia Ay Contenidas sa Tinabilan, ni Artemio Ling Via Crucis sa Rizal, ni Ogi Mark R. Torillas, ni Carolina R. Torillas, ni Leonardo o Carolina Ronia, o ni Chodoro o Lilia Katanda, ni Chodolo Sitaho sa Apali Binabayi Merida Liti, ni Gina Liniara sa Proxais Binabayi Merida, ni Rebecca o Gladislao Doring sa Libho Merida, ni Sophia Miralie sa Mandaluyong Manila, ni Gian Aquino, ni Tatay Liloy Miralie sa Libho Merida, ni Tatay Patricio Enero sa Porokono Macario Merida, o ni Tatay Enrique Pormentera sa Libho. Kaninyong tanan ako mapasalamaton sa kinasingkasing gayod o ang atong Ginoon Dios. Magpanalangin kaninyong tanan sa madagayaon gayod. Karong adlawa, Pebrero 15, adlaw ta nga Miyerkules ang ato nga mong panagtigom anha pagimoon sa City Plaza sa Ormoc City karong alas 8 sa buntag, atbang sa Astrodome unyang alas 11 anha sa Bitaog, kilid sa munisipyo sa Palompon Liti, dool sa Tourism sa Pantalan sa Kalanggaman unyang alauna sa hapon anha sa Residensya ni Chodolo Tahos sa Proxais Binabayi Merida Liti, atbang sa Jangshap Boundary sa Apali Isabel o Binabayi Merida. Ugmang adlawa, Pebrero 16, adlaw nga Huwebes, anha sa City Plaza sa Toledo City alas 8 sa buntag,
Pagkalauna sa pon-anha sa residensya ni Tatay Ildi ug Nanay Lita Virtusio sa San Isidro, Calatrava, Negros Occidental. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Martin Sambilad sa Lipaton, Calatrava, Negros Occidental. Pebrero 17 adlaw Biyernes, anha sa residensya ni Nanay Restituta Siscar, alas 7 sa buntag, sa Crossing Vito, Hacienda Fe, Escalante City, Negros Occidental. Pagkalas 12 sa udto, anha sa residensya ni Fidel o Geneva Villalon sa Ruha Street, Giholngan City, Negros Oriental. Pagkalauna, anha sa residensya ni Nanay Leonora Manolo sa North Poblacion, Himalalod, Negros Oriental, at bang sa Central School. Pebrero 18 adlaw Sabado, anha sa residensya ni Tony Durango, alas 7 sa buntag, sa kanhi MTI Mabinay, Negros Oriental, dool sa Skygo Loyo sa Public Market. Pagkaalas 10 anha sa residensya ni Jordan Abrasado sa Obrero, Borgo Street, Baay City. Pagkaalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Nanay Bistasyon Caromba o Nanay Enriquita Sintina sa Panagikan, Dalagit, Cebu. Pebrero 19 adlaw Domingo, anha sa Cocodine Plaza, alas 10 sa buntag, sa Kusalim Street, Cebu City, loyo sa City Hall at bang sa PNB, tupad sa Notary Public dool sa Yotibo o tapad sa Notary Public. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Lucy Galindo sa Rotunda Cambiohan, Danau City at bang sa Junk Shop. Pebrero 24 adlaw Biyernes, anha sa City Plaza sa Tangub City, alas 7 sa buntag, diadapit sa may post office. Pagkalas 10 sa buntag, anha sa City Plaza sa Pagadian City at bang sa may Taklobo. Pagkalas 12 sa udto, anha sa Municipal Plaza sa Molavi, Sambuanga del Sur. Pagkalauna sa hapon, anha sa Municipal Plaza sa Mahayag, Sambuanga del Sur. Pagkalas 2 sa hapon, anha sa residensya ni Rogelio o Rosalie Apas sa Purokmanga, Lagdik, UBT, Josepina, Sambuanga del Sur. Pebrero 25 adlaw Sabado, anha sa Municipal Plaza sa Siayan, Sambuanga del Norte at bang sa gym diha dapit sa may waiting area. Pagkaalas 8, anha sa residensya ni Florisa Dagundong Limpag at bang sa Pilot School sa Sindangan, Sambuanga del Norte. Pagkaalas 10 sa buntag, anha sa residensya ni Apolonia Ehidio Regidor sa Baybay Liloy, Sambuanga del Norte, dool sa terminal, loyo sa gasoline station. Tambong og sinatia ang kaybulungan buhat sa Dios. O kung naduna kamoy gigahin nga tabang ikapulo og mga halad, pwede ka na nga inyong itunol kanako personal. Pwede usab nga inyong kanaipadala. Pinaagi sa Arde Punshop M. Lolier, Palawan Punshop o Cebuana Lolier. Pwede usab sa SOM, Western Union o MoneyGram. Text lang sa kong cellphone number 0907-4-550. Osbon ko 0907-1111-550. O sa di pa ka mo padala sa imong tabang, mas maayo nga mo text kadaan kanako arong imo makuha ang sakto spelling sa akong ngalan. O pwede usab nga ang inyong ikapulo og mga halad tabang og donasyon alang nining bulhatuna inyong ipadala pinaagi sa atong GCash account sa maulang gihapon nga cellphone number 0907-4-550. O kini atong programa dinhi sa radyo, binairan kini nga tolumanon. Busa nagkinanglan kita sa inyong mga tabang alang nining bulhatuna pinaagi sa inyong ikapulo og mga halad. Og sa imong pagtabang niini, sama ka na nga miapil ka sa pagwali, pagsabuag sa pulong sa Dios arong atungod niini. Daghan pa mga tao nga madala sa tiilan sa Dios. Daghan pa mga tao nga mahimong matarong. Tungod kay kita nagtinabangay man sa pagsabuag sa pulong sa Dios arong atungod niini, makabaton og kahayag ang katawhan. Og kini akong pagwali dinhi sa radyo, madungog usab pinagi sa atong YouTube channel nga Prince Lark. Og hantod na sab ugma kini si Pastor Isto Jim Bation. Ang grasya ni Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios og ang way pagkapalo nga pagdasig sa balaang espiritu. Mana kanunay kanaton tanan. Amen. Pagkamaayo mo o Dios, sukad sa sinugdanan, hangtod sa kahanturan. Ang gugma mo, Dios,
di matukna. Kung napanalanginan kaniini nga maong tulumanon, o gitandog sa Diyos ang imong kasing-kasing, alang sa pagtapang niini nga maong buluhaton, ipadala ang imong kinasing-kasing nga halad o ikapulo. Kag Pastor Estud Jim Bation. Panultihon 11:25. Pag magihatagon o magmauswagon ka. Daghang salamat o ang Ginoong Diyos magpanalangin kaninyong tanan.